Among dakong pagtahod sa atong mahal nga makagahom, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo, uban sa tanang mga manulunda ug sa tanang mga balaan, mga katawhan sa tibuok kalibutan, ilabi na sa mga alfahanon nga sakop sa 63rd and Mothers Apostolic Church of the Philippines. Kami sa dakong pagtuo ug pagsalig, inubanan sa gugma, nagsulat sa kinabuhi ni Monsignor Camilo Sidiel Sr. nga mao ang Alpha ug ang Omega. Aron masayod ang tibuok kalibutan nga nibalik na si Kristo ug sa iyang pagbalik nagdala sa bag-ong ngalan aron sa pag-andam sa iyang katawhan. Sa miaging pagpadayag, giisgutan didto ang pagtukod niya sa iyang mga tinun-an ug ang pagpanghatag niya sa ikaduhang ngalan. Karon, atong sumpayan ang iyang kasaysayan sa iyang dakong gimbuhaton samtang nakig-uban siya sa mga tao. Ang tanan niya nga natagaan sa ikaduhang ngalan gitawag kini og mga inisyado. Ang iyang mga inisyado iyang gipagdebosyon ni Señor Jesus Nazareno o gitudloan ang tanan sa pagsaulog sa kapistahan sa Señor Jesus Nazareno matag bulan sa Enero. Sugod Enero 9 aron matuman ang gisulat sa balaang kasulatan nga ang buhat sa Espiritu Santo magapasidungog sa anak, sumala sa Juan kapitulo 16 bersikulo 13 hangtod na sa 14. Nga nagaingon dinhi, inigabot sa espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan. Hinunoa ang iyang madungog mao ang iyang igasulti ug ang mga butang nga umalabot iyang igatug-an kaninyo. Siya magapasidungog kanako, kay siya magakuha man sa mga butang nga anaa kanako ug iyang isugilon kini kaninyo. Ug gitagaan niya og mga nobinahan sa Señor Jesus Nazareno ang tanan nga iyang mainisyalan ug isugo nga kinahanglan magnobena aron matuman ang gisulat nga siya magpanghimatuod mahitungod sa dakong gugma sa anak, sumala sa Juan kapitulo 15 bersikulo 26. Nga nagaingon dinhi, apan inigabot unya sa manlalaban ang akong igapadala kaninyo gikan sa Amahan, ang espiritu sa kamatuoran nga magagikan sa Amahan. Kini siya mao ang magahimog panghimatuod mahitungod kanako. Gusto niya nga sa kanunay atong mahinumduman nga tungod sa iyang dakong gugma ang anak nga mao ang Señor Jesus Nazareno, taliwala sa iyang pagkadiyos, nagpaubos sa iyang kaugalingon ug nagmasinugtanon sa kamatayon diha sa krus, sumala sa Filipos kapitulo 2 bersikulo 8. Nga nagaingon dinhi, ug sa nakita siya diha sa dagway nga tawhanon, siya magapaubos sa iyang kaugalingon ug nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon. Oo, bisan pa sa kamatayon diha sa krus. Ug busa kitang mga tao, walay rason nga magpagarbos sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Nahimo siyang diocesan bishop sa tibuok Northern Mindanao, sa probinsya sa Surigao, Lanao, Agusan, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Bukidnon, Camiguin, Zamboanga, ug mga syudad susama sa Osamis, Tangub, Iligan, Pagadian, Cagayan de Oro, Tinguog ug Oroquita City. Tungod sa iyang pagkamaayong lider sa simbahan, isip usa ka obispo. Gawas sa mga dagko nga simbahan nga iyang napatukod, nakapatukod pagyud siya sa 349 ka kapilya sa dekada 70 ug kasagara simentado ang maong simbahan. Tungod sa iyang walay puas nga pagpadaghan sa mga sakop, tungod usab sa tabang sa iyang mga apostoles ug mga ebanghilista, isip sa pagpasidungog sa iyang matinud-anon nga pagserbisyo sa Iglesia Filipina Independiente, ilabi na sa pagpalambo sa IFI National Cathedral ug sa paspas nga pagpadaghan sa ginsakpan sa IFI sa Northern Mindanao. Gihatagan siya og award as Bishop of the Year sa kanhing Obispo Maximo atol sa kasaulugan sa ika-69 katuig ka anibersaryo sa pagkatukod sa IFI.
Niadtong Oktubre 2, 1971, nakadawat usab siya og sulat gikan sa Obispo Maximo, Most Reverend Isabelo de los Reyes Jr., pagdayeg sa iyang maayong panag-ignan nga obispo. Kini nga kasaysayan atong sumpayan sa sunod nga pagpadayag kung kinsa gayud si Monsignor Camilo Sidiel Sr. nga mao ang Alpha ug ang Omega. Daghang salamat sa inyong panahon.